Mga igsuon, tan-awa ninyo ning video nga gihimo sa usa ka bayot ug unsa kadako nga pasipala ang iyang gibuhat sa Ginoo. Grabe ka init, oy. Busit man ng Ginoo, eh. Grabe ka init. Init kayo ang panahon ba? Busit ko din Ginoo ba? Busit kayo ang Ginoo ba? O, nakita ninyo mga igsuon ug unsa kadako nga pasipala ang gibuhat aning bayot sa Ginoo. Matod pa niya sa iyahang caption, lahi-lahi daw tag belief. Okay. So kini ato ni siya nga tagan og reaction lang no. Kay pag-ura gyud nako ni nakita ni nga video nga wala gyud ko makauyon sa pagtanaw nako mga igsoon kay gipasipad-an niya ang Ginoo. Sa kadaghan nga pwede niyang himuon nga content nganong ang Ginoo pa man gyud ang iyahang gidamay, iya pa yung gibalikas ang Ginoo. Dako kayo nga pasipala ang iyang gibuhat igsuon. Ang giingon sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 7 nga dili nato gamiton ang pangalan sa Ginoo sa pagpasipala. So ako nagatuo nga kining mao nga bayot wala gyud ni nagatuon sa Biblia, wala gyud ni kabasa ni ana. Kay kung nakabasa pa ni siya ana, dili ni niya buhaton. No, kay nag-ingon ang Ginoo nga kung lapason ang iyang sugo, musilot gyud siya. Unya sa Isaias kapitulo 65 bersikulo 6, nag-ingon ang Ginoo dinha nga dili gayud ako magpakahilom lamang, manimalos gayud ako, pabayron ko sila. Pabayron gyud sa Ginoo. Unya kaning gibuhat aning bayot. Kung dili siya maghinulsol ani mga igsuon, dako kayo posibilidad nga pabayron gyud ni siya sa Ginoo. Kay dili basta-basta ang iyang gibuhat, Ginoo ang iyang gibalikas, Ginoo ang iyang gipasipad-an. Mao ni nga kung makakita ka ani nga video, kung makaabot ni sa imong bayot, wala man ko kabalo sa tinuod ni mga pangalan, paghinulsol, pangayo og pasaylo sa Ginoo. Kay ang Ginoo andam gayod nga mudawat mo pasaylo kanimo kung mangayo kag pasaylo sa iya. Hilak sa Ginoo, ludhi, pangayo pasaylo sa iya. Kay dili gyud maayo ang imong gibuhat. Isaias kapitulo 1 bersikulo 16 ug 18, ang Ginoo bisan unsa kadako sa imong sala, andam kanya pasayloon. Bisan unsa pa nakapula imong sala, andam ang Ginoo nga paputi niana basta mangayo lang kag pasaylo sa Ginoo. Si Jesus Christ nag-ingon sa unang Juan 1:9 nga kung isugid nato ang atong mga sala ngadto sa Dios, ang Dios andam gayon siya nga matarong mupasaylo sa atong mga kasalanan. Mauna akong matambag sa imong bayot. Kung makakita ka nini nga video, please repent sa Ginoo mintras nga dili pa ulahi ang tanan. Kay dili gyud basta-basta ang imong gibuhat. Kung nangasuko, kung nangalain ang mga viewers nga nakakita ni anang video nga imong gibuhat karon, how much more ang Ginoo nga nakakita ug nakadungog. Pero mo ni timan gihigugma ka sa Ginoo. Mauna nga pangayog pasaylo sa Ginoo. Duol sa iyaha. Ayaw pagahiang imong kasing-kasing. Kay kana imong gibuhat, dako gyud na siyang mali. So kana lang, please share this video aron nga makahibalo pud ang uban o God bless ka natong tanan.